Formal na nga gianunsyo sa Pag-asa ang pagtapos sa El Nino phenomenon. Human ang halos 4 ka bulan nga na sinating grabing kainit sa Zamboanga City ug ubang lugar sa nasud, formal nang gianunsyo sa Pag-asa ang paghuman sa El Nino phenomenon karong adlaw. Sumala sa ENSA, ana-ana sa neutral ang kondisyon sa temperatura karong bulan sa Hunyo. Apan dugang sa Pag-asa nga lauman gihapon ang init nga panahon sa mga mosunod nga adlaw tungod sa pagsulod sa southwest monsoon kon hanging habagat. Apan ang masinating kainit ana-ana sa normal ug dili na susama sa grabing kainit sa mga milabayng bulan. Matud sa Pag-asa, ana-ana lang sa average nga 32.3 degrees Celsius ang masinating maximum heat index. Apan sa paghuman sa El Nino phenomenon, nagpabiling epektibo sab ang La Nina Watch nga bulungtad hangtod sa bulan sa Setyembre ning tuiga. Busa na nawagan ang Pag-asa nga pangandaman ang pagsulod sa ting-ulan nga posibleng maghatod og mga pagbaha. Kailangan natin maghanda. Payo lang po is una, linisin na natin malugar natin, yung mga kanal natin, mga gutter. So maganda na rin tayo ng mga gamot dahil most likely dahil kapag umulan-ulan na, dadami rin yung sakit na, pwede rin lumaganap yung sakit.